Ganahan gani ko matulog. Unya, hunahunaon ka. Mao dang hilig kag pitok-pitok, no? Huy, rahi, manay, said na sa gugma nimo. Lisod kayo sabton Berto na love ti ka. Lisod pod pasabton kang na di ta pwede. Kapila di kay panganak, di japon ka kasabot. Unsa man ning bata, oy? Di unsa man ni pagtudlo siyang ginikanan? Wala man ko tudluoy nila. Nikalit ra jug pitik ang kung kasing-kasing nimo. Unsa man ko ani revive? Kaning gugma nako sa imo, himsog. Saluya naman ang yuta na to diri. Uy, Unya karon, nga nga na noon kanin imong gipalit, wa jud ko ganahan imong gipalit gibahaan oh. atamnan pa man eh si Yaw da ako bahala ng yutaan eh. Ma, pa, sige na muglalis. Kanindot ano, murag dagat. Ya, sige pa muglalis. O, di ba? Suportahan ko sa akong anak kay nindot do kayo atong yuta diri ang napalit. Ang inyong utok murag munggos, unyag bahaon na dira ah. Ay, kabalaka na tamnan ko ni daghang lobi ni aron din ang mga unsa niya atong yuta Unsa na diri. ni mga lubi din eh. Wa, Gani basta wa wala na na anon. lobi. Sa muka ninyo ay. Mulakaw na ko oy. Wa, Ilakaw na. Buginto kay liwat kayo nimo gyud. Sige, magsubay-subay pa ko diri sa atong kwan. Subay. May nang unsa diri ah. Uto ko nalipay ba? Ang nagputay ng agi sa among lutay diri ah. Na, ambot lang. Unta, nangadto gani mi diri ah, para mawala yung stress, nangaway-away naman noon. Daghan man tong mga anod, mga kahoy og mga lubi bay. Murag nara to diri ah, ba. Asa ko dapita? Ay dito siguro sa unahan. Uy, si Berto manao. Unsa gani niyang ipangita no? Basim ako ipangita, adto na ko bi. Daghan akong makahoy ani ba di na jud ko kasab ang Uy, papa Berto, ani. nalagi ka sa yuta. Naanan pod lagi ka diri. Ala nga, namuha ko ning yuta. Inyuha ba day ni? Lisod pod. Pero nalipay ko naa ka. Ngano man di ay? Ala nga, naibaha among yuta. Ah, gigabaan na siguro mo kay dalo kay mo kahoy. Ayaw pag-ana. Na, diri abi ta magtugo duy balay. Ah, mabahaan pa lang ni diri ah. Maanod. Bahalag maanad basta magkuyog ta. Ha? Unsay kuyog? Kuyog sa imong mata? Basta naa ka, kabalo ko naluwas ka. Giunsa nimo pag sure nga pwede man ti kay paano dira sa pa. Kabalo man ko dili na nimo mabuhat. Ngano man? Kabalo man ko na maloy ka nako. Ha? Luoy sa imong naong? Ako? Maluoy nimo? Saba oy. Huy Berto, sa lisod ug kalipay di magbiniya ay. Lisod og kalipay, yayo na tang duha. Ana man jod ay kahigugmaay man ta. Higugma ay sa imong mata. Diri sa ko oy. Huy Berto, kuyog ko. Huy Berto, ayaw ko biyahe. Naunsa man ka? Gwapuhan nimo Berto oy. Muka nimo oy. Kabalo ka? Wan, kaning kahuyan eh, ato ni tukod og balay. Ah, mura man kag korek bataa ka. Ana jud ko basta mahigugma. Kaysa gud kang ali ra gud kang. Unsa man? Ani man gud ni kang. Di pa man ta pwede kang kay bata pa man kay ka. Ikaw ba wala lagi bata sa tiguang sa gugma? Hey, gahi kay kagulo ba? Ug una-unaon anak ra te ka. Unsay anak, nabibi man ko nimo. Hoy kang pagmata basig natuog ka. Ganahan gani ko matulog. Unya hunahunaon ka. Mao dang hilig kag pitok-pitok no. Huy, rahi, manay, said na sa gugma nimo. Lisod kayo sabton Berto na love ti ka. Lisod pod pasabton kang na di ta pwede. Kapila di kay panganak, di japon ka kasabot. Unsa man ning bata oy? Di unsa man ni pagtudlo siyang ginikanan? Wala man ko tudluoy nila. Nikalit ra jug pitik ang kung kasing-kasing nimo. Unsa man ko ani revive? Kaning gugma nako sa imo, himsog. Basig nakakaugulay. Mura gud kag ikaw, himsog nimo. Lami paglawa, saktog barog. Cute kayo sabi. Bagay kayo ta, puro sabi. Hoy, naunsa nang puga kang? Nakakaon kag salin sa ilaga? Higari man gud jud ko Berto basta makitan ka. Basig ipangita na kasi mong mama, ato na dito kaw. Ano man muri na ka? Uli na ko kay wa po ko'y kahoy, langay-langay ra ka sa kong oras. Balag mulangay basta makitaan ko nimo. Oh, Diha na ka oy. ay naku na niya akong crush oy. Adto na ko nila mama oy. Asa naman tong duha ka panuhak uy. Udto na kaayo manguli na mi. Asa makagikan? Dito ko ikan susuri ko sa mga kahoy Unya bakit. imong anak. Amo tabi man ako nagkuyog mo. Namauna ni ron. Di ba nagplano ko ba nga tungod kay nagian man nagbaha atong yuta diri. Ma, Unsa man? kanang kahoy pa ba? Ayo na ibaligi ay ako na na. Pag ganit ka man sa tukan, bis mao na plano na ko ibaligya kay wala na nagian na nig Baha niya itong yuta diri. Ano, di man na ipabaligya daw. Kuha nang ipatukod ang balay namo ni Berto. Unsa ipatukod na unsa na makaw pa man gani kay buot nya patukod-tukod nakagbalay pagpuyo ikang. May pa, may manaw ng bata pay dako man nag-agi. Aba diya eh. Sana pag kuan-kuan na na kay baligya na to nagkuan na. Kay wa na tay kuan diri. Baha naman gani diri ah. Pa, Usa man. ayo lagi to baligya ba? Baligya na hala lukata tong punuan nito. Wala dyan ni klaro si Papa eh.